The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. And you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth, that He may establish His covenant which He swore to your fathers, as it is this day. Then it shall be, if you by any means forget the Lord your God, and follow other gods, and serve them and worship them, I testify against you this day, that you shall surely perish. Deuteronomy 8:18-19. God is spirit, and those who worship Him must worship in spirit and truth. John 4:24. The Lord is great and greatly to be praised. He is to be feared above all gods. Give to the Lord the glory due His name. Bring an offering. Come into His courts. O worship the Lord in the beauty of holiness. Tremble before Him, all the earth. Psalm 96:4-8-9. For the Lord is a great God, and the great King above all gods. In His hand are the deep places of the earth. The heights of the hills are His also. The sea is His, for He made it, and His hands formed the dry land. O come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Psalm 95:3-7. The world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. 1 John 2:17. Sa dili pa kita sugod nining atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong paghimo og pagsusi sa atong kaugalingon kung ana pa ba kitay mga sala nining atong kalag, kay kini kung dili nato isugid ngadto sa Dios, mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us examine ourselves. If we still have sins, then we use the principle of the recovery technique, rebound technique of 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Umaning bubuhata ka na, ikaw andam no sab sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So ikaw nga dili pa magtotoo, you are an unbeliever. The issue you're facing, dili ang imong pagsugid, kundi ang imong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo lamang, ingon nga imong maluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you nining adlaw, Dios. Imo kami gidala dinhi sa makaunsa pa aron kami magkapadayon nining among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kining among
pagabuhaton karon ng Dios pinagi sa imong grasya king tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, padayon kita mayong adlaw kaninyong tanan unsa may oras ninyo diha. Welcome sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios o kaniya pa kita nagadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the real keys of success in life. Okay? Padayon kita sa mga punto sa doktrina nga atong pagkaisgutan apan sa dili pa kita mo sugod ani ay pagpahinomdom lang kanimo nga kitang mga magtutuo bisan tuod luwas na kita na pamanlagi kita kinaiyang makasasala ani tapot mangyud sa tanang silda sa atong kalawasan. Human malaglag nga atong unang ginikanan na panunod nato ang ilang salang panulundon. Gitawag og Adam's original sin og kita nakapanunod niya na. So tanang tao may mugso ni kalibutan na gideklarar kana sa pulong sa Dios nga unsa putol ang iyang relasyon sa Dios. He is totally separated from God. Tanan. Why exempted? Tanang tao nga may mugso ni kalibutan. Busa. Nagsunod lang ta sa formula nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Kitang tanan patay spiritualmente. Spiritually dead. Ang pasabot nga nimula kita atong relasyon gikan sa Dios. Wala. Putol yun. So mo na nga ang bugtong paagi nga mahiuli kita, mahibalik kita ngadto sa Dios mao ang iyang plano nga iya pong gipahiluna, plano sa kaluwasan, pinagis pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo din sa yuta siya man ang pulong originally ug nahimo siyang unod. The Word was made flesh and dwelt among us. Ug mao na kana nga kita lagi nga aniya mangita sa panahon karon sa simbahan. Okay, this is the church age. Ang church age na tao kini, it was born during the Pentecost. Sa pagkunsad sa Espiritu Santo ug mao kadto ang pagkatao niining panahon sa simbahan. Ang tanang mga magtutuo niining atong panahon gitawag kini sila mga magtutuo sa panahon sa simbahan. So natay old sin nature karon mao na nga mao kini ang culprit kanunay yung mga tukmod kanatos pagbuhat og sala kay nasa Roma 7:18 nagaingon, for I know that in me ang bot pasabot din sa atong unod dwelleth no good thing, meaning nothing, zero yun. Umalikon Romans 7:18, for I know that in me dwelleth no good thing. On the kay diha sa Isaiah 53:6 pod nagaingon, all we like sheep have gone astray, we have turned everyone to his own way. Og diha sa Roma 3:23 kanunay nato ning kanang pahinumdum kanimo, nagaingon kining maong bersikulo, all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan nakasala, ang nakabsan sa himaya sa Dios. So naatay gitawag og total depravity nato nga mga katawhan. Matthew 3:10-12 nagaingon, as it is written, there is none righteous, not even one. There is none who understands. There is none who seeks for God. All have turned aside. Together they have become useless. There is none who does good. There is not even one. Iyaw mo na. Mao na gitawag og total depravity of man. But pasabot, why mahimo ang tao aron siya maluwas? Why mahimo?
gawas lamang sa paagi sa Dios. Ug kanang paagiha is faith alone in Christ alone. So, wa man na mausab. Originally, mao yun na. Sukad. Nga aron ang tao maluwas. Kaya ang kaluwasan na lang kang Ginoong Kristo anay gisulti ni Ginoong Kristo mismo diha sa Juan 14:6. Popular man na kayong bersikulo. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Namaw ka na. There is only one way to get saved, and that is faith alone in Christ alone. Now, so, aniya kita nining panahon sa simbahan. Okay, ug ang panahon sa simbahan, kini ba nga itong panahon, gitawag kini og mystery age. Okay, mystery age. Nga ang tanang mga doktrina atong tun-an, gitun-an o pagatunan pa, mo ni gitawag og mystery doctrines. Mga tinago mystery doctrines. Kining mystery gikan mo sa Grigong pulong original nga mysterion. Mysterion. Okay? So, aniya man kita niini panahon sa simbahan og gi kanang binlan kita ni Ginoong Kristo og dapit nga atong kapuy-an. Okay? Gitawag nato og operational divine dynasphere. Yato yung pag litok ni Ginoong Kristo, pagbungat niya dito sa samtang gabitay siya sa krus, nga sa wampa niya buhi iyang espiritu nga to sa iyang mahan, Diyos nga mahan, miingon siya kanang diha akong unsa pagbungat yun niya nga iya nagyong gibuhian iyang espiritu miyon siya in manus tuas cumindo spiritum meum, Latin kana, into thy hands I commend my spirit. Ug dungan niya to iyang ibilin kining atong dapit nga puloy-anan, operational divine dynasphere. Ang iya ni Ginoong Kristo nga dynasphere gitawag og unsa, okay, unsa man tong iya prototype. Ang iyang matang sa kanang divine dynasphere was prototype. Okay? Ngapuyo og gihapon sa Ginoong Kristo niya itong napita. It's a mental attitude. O kita gibinlan ni Ginoong Kristo. Dungan niya itong iyang pagbuhi siyang espiritu. So, aniya kita ipuluyanan, gitawag og operational divine dynasphere. Ug laing nga nini, the protocol plan of God, love complex, God's power system, the Christian way of life, the believer's royal palace, the believer's perfect environment on earth. Tiyaw mo na. Mauna nga kita, aron kita mahisibo sa plano sa Dios. Ug aron kita makapahimulos sa tanan niyang mga espirituhanong mga kasangkapan, spiritual assets atong mapahimuslan. Og uban na niya na ato nang panag-iyaw atong maangkon ang kalinaw nga bilin ni Ginoong Kristo nga ni kanato. Unsa may gisulti niya diha sa John 14:27, ang maong bersikulo nag-ingon, peace I leave with you, my peace I give unto you, not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Na. So mo na nga kita patun-on sa iyang pulong aron sa ingon niya na ato makabot maangkon kining maong matang sa kalipay nga
gibili ni Jesucristo nga di kanato nga buot niya nga ato usab nga kanang masinati. We can also experience. O mao na nga gikinahanglan nga ang ato yung true scale of value is the Word of God. Mao gini itong priority. Mao itong pasiuna. Number 1 sa atong kinabuhi ang pulong sa Dios. Kay kung mao ka na ang imong attitude ngadto sa pulong sa Dios, that's actually your attitude towards God. You see? Mao bitaw na nga nay punto akong gidani mo nga about who your true God is. Mao na nga nagsulti ni ini nga ginganlan og Paul Wasker, nagaingon siya og akong i-quote ni. Tell me what occupies your mind and I will tell you who your God is. Nakasabot ka ito? Tell me what occupies your mind and I will tell you who your God is. Kung ato uning hubaros binisaya, sulti ko unsa gyoy gaokupar sa imong pangunahuna ug ako ang tuganan kinsa gyud ang imong Dios. Mailhan gyud. Okay? Kaya kung unsa imong number 1 sa mong kinabuhi, mo na imong Dios. Sabot ka. Kay ang Dios raba is a jealous God. Abubuan. Ang buot pasabot niya na dili kinakasala ang Dios kaya ang pangabubuho salaman. Buot pasabot yun niya na sa original, God abhors rivalry. Kasabot ka? Dili siya buot nga na ay mo kanang kompetensya ba niya. He abhors rivalry. Mao na nga he is a jealous God. Buot siya nga siya rin ang imong simbahon, imong kanang of course worship and adore. Now mao ni nga atong gituki nimo ni nga aron pagpahinumdum gyud nimo nga niining atong panahon lagi karon. Gikinahanglan nga kita magatuon siyang pulong aron ato masabtan ang tanan nga paagi o protokol o plano sa Dios atong kinabuhi. Nga usa niini nga buot niya nga atong tun-an kining gitawag Royal Family Honor Code. You see, mga balaod kining honor code. You see, na magi-honor code. Mao na nga sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ana-anay atong maangkon nga nganlan nato balance of residency. Unsa man kini? Well, Bible doctrine nga niya sa atong kalag og ang pagpuno sa Espiritu Santo kanato. Duha na. Mao na yung balance of residency. Nga kung magbalansi na silang duha, then nagapadayon sa atong pagtubo sa atong kalag o sa atong pagpadayon, mailhan na nato ang unsay mas mahinungdanon sa atong kinabuhi. In other words, we can know how to distinguish sa mga essential o sa mga dili essential sa atong espiritual ng kinabuhi. In other words, we should know how to distinguish the essentials and non-essentials in our spiritual life. Kay ang atong espiritual ng kinabuhi mao man gyud ang ay inunta the bottom line sa pagkakristuhano nato. It's our spiritual life, the eusebia, holiness. Mora na. Huwag mo na nga paandamon ta sa Diyos. Nini nga itong panahon sa simbahan, paandamon kita. This is the preparation kanang time. Preparation period kini. Atong giandam tong kaugalingon sa umabot na tong pagkinabuhi uban sa Diyos dito sa eternidad. You see? Mao na nga ang Diyos, buot niya nga kita magmadidaugon, magmalampuson sa itong kinabuhi. Dili ta
kanang maparihan niya itong mga katawhan sa Dios niya itong daang pagigsaad ang mga Hudiyo ba atol sa daang pagigsaad during the Old Testament times kadto sila at tinuod mga katawhan man sa Dios, piniling katawhan apan sila failure man sila, pakyas man sila, because they were complainers, mga komplainador, bagot-butan, bisag yatagan, gisangkapan na sa Dios og perfect provision, mga pagkaon o unsa provision nila, nga mao ang mana. That was God's perfect food, God's provision. Apa nagbagot-bot man puto sila saon man sige matang mana ni, manas buntag, manas udto, manas gabi na ni mahon tang mana, sige lang yun sa bagot-bot mo tong they were failures, si pakyas. Now mo na nga dili buot ang Dios nga kita mahimong mga pildiro, dili siya buot. Iyang kabuton nga kita magmadinaugon sa atong kinabuhing Kristohanon. Now, okay, padayon ta sa atong gihisgutan in the past. Now, okay, ngano magitang pagkanang latuson mangyud sa Dios sa panahon nga kita magasalaos to. Ang tanang mga sala disiplinahon yun, pagpantunon yun sa Dios or pagahukman. Okay? Ano mangyud tang kanang why are we punished? We are punished because we are carnal. The old sin nature rules us. Then, kung mao ka na itong kahimtang, then God disciplines us. Now, unsa pa? Unsa may kanang hinungdan nganong silutan mga tao God will punish? Because we don't use the divine solution of rebound. O man tamo sugid sa atong mga salang nabuhat. So, God is going to punish us. Unsa pa? Tungod kay naglunang mangyutag sa kasalanan, perpetual carnality man ta. Kaya nga itong pagka-perpetual carnality situation is tantamount to kanang imong gipawong ang Espiritu Santo. That's tantamount to grieving. Gisakit nimo ang Espiritu Santo. Grieving is pagsakit. So, mana nga God is going to punish us. So, God wants us to make use of His divine provision of kanang restoration ngadto sa atong pagkikamitay ngadto sa Dios. Kaya sa panahon nga kita makarnal, nya di nato isugid, God is going to punish us. So, buot niya nga kita mo hingalan, atong admitihan, atong angkunon nga nakabuhat tas mga sala. That is what we call rebound technique. Confession ba? Aron limpyo no sa mga tong kalag ug nga kita may balik ngadto sa tong pakigambitay sa Dios. We are filled by God the Holy Spirit. Mapun-an na punta. We will be filled by God the Holy Spirit ug makabalik kita sa atong pakigambitay sa Dios. So, mao kana ang buot sa Dios nga atong dangatan sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Kay kita mga katawhan, doon na malagi tay kapilian. Kana man tay kabubuton. So, we are free to be spiritual or to be carnal. You see? We are free. But also remember, the doctrine of volitional responsibility. We are what we think. Asa man nimo makita, Proverbio 23:7.
Mao na nga si Pablo sa iyang pagkinabuhing Kristohanon, nagmalawtayon man gid siya, nagmadinaugon man, he was victorious, he was a winner. Ingon siya, I fought the good fight, I ran the course, I kept the faith, now I'm waiting for my awards. Tiyan mo na, sa dihang makatuman tanining natuman ni Pablo, then we can anticipate the eternal rewards in heaven. Yung escrow blessings in eternity. So, dili ta magpa-pildi sa atong kinahiyang magasasala. Kay this is an issue to believers. Kay Dias Galacia 5:19-21 nagisgot nas mga buhat o lihok sa atong kinahiyang magasasala. Kung mao na maka nod-nod na itong mga magtutuo sa kapildihan. Kay karnal, once nga makarnal ta, na mao na gingog kandidato na ta nga mapildiro. Now, kadtong mga bersikulo, atong gihatag nimo, they do not mean believers will lose their salvation. Ayaw na. We do not lose our salvation anymore. Di na wagtang, di na matangtang. Kaya kana, it's covered by the doctrine of eternal security. Ang Diyos musaad, garantisado ka ng saad. Dili niya di niya mabakwi. Okay? Di ka na take back. Di ni siya Indian giver. Pasabot. Dili mang Indian ang Diyos. What He says, He means it. And what He means, He says it. Sa iyang gisaad, iya ginagtumanon. He keeps His word. Di man nina. So, kadtong mga bersikulo, wa magpasabot nga nawa ang imong kaluwasan. Ang nawa lang ang imong inheritance of the kingdom of God. Ang divine escrow blessings. Nawa. You see? Kaya ang kingdom of God, this refers to the eternal state of church age believers. Eternal state, kingdom of God. Now, nga naman kita mga magtotoo in the eternal state. Why are we in the eternal state? Tubag, tungod kay a person who is saved now belongs to the eternal state. Of course, human ka maluwas, ikaw, kandidato na kang magapuyo dito sa eternidad uban sa Diyos. You see? Nawata magama-gama nining doktrina, iya kini sa pulong sa Diyos, iyahan ni sa Diyos. Na ni mo mutuo ka ba niya na o di? You have your free will. It's a matter of choice. So, okay. Niya pa man tamudupo to sa tanini may tungod sa sala. Okay. Na may mga sayop nga mga konklusyon bahin og sala. Una nining sayop. Sin kuno in the life means I am not saved. Matiya mo na, sayop. That is a false conclusion. Ang sala sa kinabuhi, nagpasabot nga dili ko luwas, sayop. Ikaduha nga sayop. Sin kuno in the life means I must add to faith. Kinahanglan dugangan ang akong pagtuo. Dili paigo ang pagtuo. Kinahanglan dugangan ang ilang gituohan nga ang pagtuo lamang dili na kanang paigo. It's not enough. Sayop nga po ng maong konklusyon. Ikatulong sayop nga konklusyon, ang sala ko sa kinabuhi nagpasabot nga nawa ang akong kaluwasan. Lain po ng sayop. Puro sayop ni mga konklusyon na mo ni akong kanang patinaw nimo. Ayaw padaan ni mga mini ng mga pagtudlo. Okay? Hinumdumi, all sins of human history gihukma na
sa Dios dito sa cross. All were judged at the cross. Katong gibuhat ni Ginoong Kristong pagkana sa kaluwasan. Dito hukmi ang mga sala. Ang tanan nimo mga sala, ako mga sala, tanang sala sa tibok katawhan sa tibok kalibutan. So, kung balikon nga, we are not punished because of our sins, but because we have grieved atong gisakit ng Espiritu Santo. Ingon nga mga magtotoo, we should be aware that we have responsibilities natin mga katungdanan sa Kristohanong paagis pagkinabuhi. Believers are addressed by Galatians 5:19-21. But God has prepared giandaman na kitang mga magtotoo o gitawag og escrow blessings. Alang ka na itong mga magtotoo. Ang only requirement niini is for us to reach spiritual maturity. Sabtag yun na. Maunay sige tagtuon sa Diyos. Aron kita makakabot yun din ang atong main objective, main goal as believers, which is spiritual maturity. That's the capacity stage. Capacity for life, for blessings, for love ngadto sa Dios. So, yan tugong higayon nga imong gituwas Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Gihataga na kadayon, giandaman ka na dayon sa inheritance nimo. We have the inheritance the moment we believed in our Lord Jesus Christ. You can lose your inheritance due to carnality. Di man nina. Sa diha nga kita makasala, makarnal ta, mawa. Our inheritance is going to be lost. Okay? Now, rewards, ang mga ganti, are based on the believer's fulfillment. Ang iyang pagkabot, pagtuman sa mga panginahanglan, mga requirements to receive his inheritance nga divine escrow blessings. Dinhi usa nato ni hununga o kato ipadayon ni ugma. Okay? Ayaw sa ipa ang pagsunod ni ugma. Ayaw sa ipa ang sumpay. Ayaw sipyat o palta. Kaya niya idaghan na itong makatunan nga mga kamatuoran. Magampo ta. Amahan namong Diyos, salamat sa imong grasyang hatag ka namo nining adlaw, imo pa kaming gipabuhi o gipahimos nining imong mga pagsangkap ka namo aron kami makakabot yan ang among tumong nga espirituhanong pagkahamtong o paghimaya kanimo. Salamat nining tanan nga grasya nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.